Usa sa nag-una nga panghuna-huna or mindset sa mga tao dinhi sa kalibutan, kinig yung pagpadaghan sa atong kwarta or sa atong pagkaon. Kami sa una dito sa bukid, basta makasanggi na ganis mais, nga mapuno-puno na ginang balay, nga maglisod na mig pangitag lugar, nga makahigda, lipay kaayo may daghantag mais, daghantag makaon, nga naagani makahalin-halin og mangga, palit din tos papag usa ka bakid nga bugas mais, isandig dayon sa may haligi dapit sa may kusina. Lipay kay may magtanaw usa ka sako kasandig, pero ang kadto na ganing among baro nga kanang kuan, kanang sa murag taro ba, magsigi na ganing kagulkol inikaw sa kanana ang bagol, pagkaguula na gyud paminahon niya, magtanaw ka wa nagisakong nagbarog skilid, wala na say mga mais nga gitapok, wan sugod nagkaguol kani kao na sa daanig kamuting kahoy, mga plug na sa daanig mga ubing saag dito kakahuyan. Importante kayo na nato nga mudaghan atong pagkaon. Lingya imong tupad ina daghan mong pagkaon sa inyo. Nadaghan. Ona tigom yun. Ona ang ato yung una-una aron mo daghan ang pagkaon, tigom, pag tinihik yun, pag dinaw yun, tigom, sige yung tigom. Ang term ana sa in English, save, store, sige yung tigom, haron mo daghan. Mo na kung ang gusto ka mo daghan imong kwarta, ayaw panghatag, ayaw palit og slot, ipautang niya interese para motubo yun, motubo. Muna'y atong pamaagi. Pero nias atong ebanghelyo gipakita sa Ginoo unsaon pagpadaghan ang jutay nga pagkaon, ug maosad ni ang pamaagi unsaon pagpadaghan ang jutay nga grasya. Unsaon man ipaambit sa uban nga nagkinahanglan. So kung ikaw jutay na lang kag pagkaon, i-share na sa imong mga silingan nga way gikaon. Ana, sakto ba ning kang Hesus o sayop? Nya mosunod mo ani dili? Mopalit na mog slot o dili? In kapadir para pliti in tao ning akong kwarta, 100 raman, 100 pesos raman ang atong sitio para itukod og mga balay sa galisod in tao, puyo og balay nga dili moto ana nya ingka unya padir mahurot ning akong igpipliti, ayaw nagpliti, paglakaw na lang ana no reklamo dayon. Mao na si Jesus 12, 13 sila kabuok sa ilang grupo. 12 ka apostoles, niya si Jesus 13. Nakita ni Jesus nga wa nay mga pagkaon ang mga tao nga 5,000 kapin. Kay tulo na kaadlaw silang nagsigig yampunga dito ni Jesus. Kay si Jesus siging ayos mga masakiton, ana magunsa magiayo ang imong sakit niya, wa na kay gikaon. Ana unsa may nahitabo, ang hunahuna ni Jesus didto sa mga tao nga 5,000 kapin. Nya ningon dayon ang iyang mga tinun-an, Lord, asa man ta mangitag pagkaon nga ipakaon ana mga tawhana? Ningon de Jesus, pila may inyo dihang pagkaon? Insya di ay pila to? 7 kapan o jutay isda. So katong 7 kapan o ila tong bahin-bahino nilang 13 kabuok, mabusog-busogin sila ato. Meaning para gito nila.
Pero sa may giingon Hesus, sige, palingkura ang mga tao. Nya gikuha to niyang 7 kapan, iyang gipikas. Pasalamat siya siyang amahan, iyang gipikas, gihatag sa mga tinunan. Paghatag niya sa mga tinunan, gikaon sa mga tinunan. Wa nilahos og hatag ngadto sa mga tao. Wa nila sigurua ang ilang kaugalingon, ang gisiguro nila ang daghan kay mga tao nga gigutom. Unsa may hitabo? Nakakaon ang tanan, apil sila. Nakakaon. Unya, ang pinakanindot kay nasubrahan pagyud og 7 ka bukag. Pasabot ang 7 ka pan pagkabusog na tanan nahimo pagyong 7 ka bukag. Abisan pagkato mga tinunan og si Hesus usa ka semana di sila maglutog pan, di na sila kahurot atong 7 ka bukag nga panoy. Di ba? Nakasabot mos meaning ani? Pastilan ako ga imagine ko ba kung ang tanang mga Katoliko din sa Pilipinas kanang galingkod sa gobyerno, galingkod sa simbahan o mga members, kung doon natay attitude nga ingon ani nga maghuna-huna ta kanunay para sa kadaghanan, dili para sa atong kaugalingon, ma-imagine ninyo ang atong nasod? Unsa man, gubot o malinawon? Magkahugno o mulambo? Bright kay mo. Pero kumusta man ang inyong gibuhat karon, ang atong gibuhat? Unsa man, ang pagpaambitay o ang pagsiguruay sa kaugalingon? Siguruay sa kaugalingon. Bitaw. Mauna nga luoy kay ta. Luoy kayo. Ang kinabag-an nga katawhan mo'y atong tan-aon ug maoy atong tubagon ang ilang panginahanglan. Mauna kining atong gibuhat dinhi nidaghan ang atong bahandi sa atong parokya. We are receiving millions of donations and kolekta tungod kay kining maong mga millions nga atong nadawat wa ni gisod sa bulsa namong mga leaders dinhi sa simbahan. Unsa man gihatag ni sa kadaghanan, although na say gisod sa among bulsa, pero kana ra sang igo namong panginahanglan. Pagkanindot unta kun ang atong mga leader sa simbahan o sa gobyerno mao ni buhaton, di ba? Nga ang ilang hunahunaon unsay gikinahanglan sa kadaghanan, dili ang gikinahanglan sa ila lang kaugalingon. Ana ba? Suwaya na ako nighatag og pamalandong kini karong gibuhat sa atong mga officials, labi na ning impeachment na karon nga ilang gi-file, impeachment sa atong Vice President. Akong pangutana ba, i-check na to ang public, ang general public. Mao ba ni ang nag-una nga pangandoy sa mga tao nga ma-impeach ang atong Vice President? Mao ba ni ang nag-una karon nga panginahanglan sa kinabag-ang katawhan, labi na sa kanang waroy mga trabaho, kanang mga way balay, kanang naigo atong mga bagyo, kanang ilang mga uma nga daot ug ang ilang mga balay nga anod sa landslide? Mao ba ni roy ilang pangandoy? Kani mga nangataktak sa trabaho kay nasira na ang mga kompanya, kay wa na tay mga foreign investors, kaning millions nga jobless sa atong nasod? Mao ba ni ang ilang pangandoy ang pag-impeach sa atong Vice President tungod kay siya mo hinungdan nganong wa na tay kwarta, nganong sige ning kabungkag ang atong mga infrastructures, kalabi na ang flood control, nga siging lunop ug naay bagyo, nga ni aning drugas, perting baha sa drugas, hinungdan ani kana bang atong Vice President kakinahanglan gid nato i-impeach? Nya mo gasto na sa taani og billions sa process sa impeachment.
Mao ba ni ron ang panginahanglan, ang kauhaw o kagutom sa atong mga tao, dinhi ang kinabag-an nga Pilipinos? Ato kang pukaw ning ato mga leaders, sama ni Kristo o sa mga apostoles, nabalakasad sila, kay wa na sila gikaon, pero gisiguro ni Kristo ang pagtanaw unsay gikinahanglan sa kinabag-an, kaysa sila lay mo pahimo sa ilang pagkaon nga pito kapan. Yes, pobre ang Pilipinas, pero naapagitay natigom nga kwarta nga billions diha sa panudlanan sa gobyerno tungod sa atong mga buhis o kanang atong gipang-utang nga ang atong gigarantiya sa atong giutang nga mga kwarta nga trillions, ang atong gigarantiya ang buhis sa mga tao nga kinabag-an sa Pilipinas. Nya gamiton aning maong buhat ni tubag baka ni sa maong panginahanglan sa kinabag-ang katawhan karon. Iampo nato mga igsoon, kay ako naguol ko ani isip pare. Kita dinhi sige tang hatag ana mga ginagmay mga bugas tag 5 kilos dinhi kanang para pa ospital, para pa palit anang lungon, daghan kay naglisod. Gani tungod sa kadaghan na gyud nga magsigig anhi sa ato, pasaylo ako ninyo mga Jesus, tawgon man nako sila mga Jesus. Nigabot dire ako din nya nasa Jesus ay makaguol man is Jesus usahay yan. Kaya nga mga Jesus, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Porti naman sa yung daghana nila niya mangimbitar pag yun, mangimbitar. Mo nang ako na lang gibutang, ato na lang gibutang agrol dire. Labing sayo nga mobalik sila 2 months. Mas nindot yun once every 3 months. Kaya kung bisag kada lang buwan, manganhay sila, hurot ang atong kolekta. Mag-average na kutag 1.5 million ang atong mas spend aning maong mga charitable activities. Makita ginato ba nga, dinhilas atong parokya, makuha na nako, mag-gauge na nako. Nya ang nanganhis ato, dili na nato parokyano, lagyo na kaistanan na Italisay, Minglanilla, Konsolasyon, Mandawi, Lapu-Lapu, Compostela, abot pang Danau, abot pang taga-Sugod, abot pang taga-Negros, manganhi din eh. Abot pang taga-Manila, hasta tuntua pa sa Nueva Ecija, manganhi din eh. Pinaagi anang online, magpadain taon sila letter. Sa ato pa naglisod na giron ang Pilipinas. Nga kung asa sila kadungog nga naay pari nga nanghatag, magpunsisok sila dito, mura sila mga langaw, maglumba og pangaon. Sa ato pa ang gikinahanglan sa Pilipinas ang pagkaon og ang hinabang og pagtukod og mga struktura nga mutubag niining panginahanglan sa kalisod, dili ang paggasto sa kwartas gobyerno para lang anang siging hearing, siging impeachment. Millions, billions of pesos ang nagasto, di asay millions of Filipinos nga way hapit gikaon, way ikapa-ospital, wa gani ipakapalubong sa ilang mga namatay. Are we doing what is Christian? Are we doing justice to the needy people, needy Filipino people? Ato ka ng tarungon. Muna nakaniingon ta nga matod pas atong unang pagbasa, magpuyo ko sa balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa akong kinabuhi. Giripit po na sa atong tubag sa Salmo. Nganong ganahan man ta mo puyo sa balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa atong kinabuhi, kay ang Ginoo kanunay mutubag sa atong panginahanglan, dili sa iyang panginahanglan. O kita sang tanan nga nagtuo Ginoo, tinuod yung nagtuos Ginoo, kita mga Katoliko, mga Kristiyanos, kinahanglan ka mao sa tang mutubag sa panginahanglan sa kadaghanan, dili sa atong panginahanglan. Ako uwaw naman kay ko dinhi nga magsikog baligya aning slot, pero di gini akong panginahanglan. Sa panginahanglan ginis kadaghanan. Yes, I receive already millions of pesos. More than 400 million pesos na ang akong nadawat isipari for my 20 years in the priesthood. Pero kanang tanan, gihata gina nako ngadtos mga nanginahanglan. Pila ra goy kaon nako. Tanawa ra ni akong naong nag-anam nagkadaot. Kay gamay na lang kong kaon. Oh, pero na ko'y sugar na taas.
ako ning gituyo tungod kay mas importante nga i-share ngadto sa uban. Kay ako nisod man ko sa pagkapari to become leader sa atong community. Mo na mohangyo sa kus ako mga fellow leaders na as gobyerno og ni as simbahan atong unahon pagtan-aw ang panginahanglan sa uban. Mo na kanindot unta kun ato na nang buhaton kitang tanan. Kay ngano man anha ta diha mulambo, dili na to siguroon ang atong personal interest. Doon na manggitay mga personal interest, di kayo na nato i-highlight na manggitay mga personal needs, politician, pari, madre, mga lay people, na gitay mga personal needs, dili na nato mo'y unahon. Niglingi ni mo sa imong kilid, way atop ang ilang balay, busloton kay bongbong niya ang inyo nindot og atop, nindot og bongbong, pintal ragoy kuwang, ayaw na lang nagpintali. Ang budget ni mo sa pintal ipaatop na lang na og ipabongbong sa ilang balay, di ba? Igtan-aw ni mo sa imong silingan, kausara mo kaon so sa kaadlaw wa gani sudan kana rag yung kanon mo ilang kanon nya ikaw katulo ka makakaon na pa kay snacks pero ordinaryo lang imong pagkaon, kuhain na lang tingali nag usa ka kan-anan, oy kaduha na lang kamo kaon, i-share ka na sa imong silingan ang pagkaon nimo ug ang imong sudan. Mao nay gibuhat ni Hesus ug mao nay sekreto nga mulambo ang atong kinabuhi, gitawag na sa atong katilingban og patriotism. Ang ato bang concern about the whole nation, the whole population. Ang kaning niang pagsigig paniguros ka og galingon gitawag na og unsa man patronage. Kana bang ang patron ra, ang mga dagko ra mo'y atong atimanon og tahoron og alagaran, dili ang kinabag-an. Iampo na nato ha. Taas gini akong humili, na-carried ko sa akong feeling. Sige, manindog na ta.